Okay, may buntag kanyang tanan dia no, mga kaigsunan ako diri nga taga-proof size nuli og mga kasibit nga mga lugar. So mao kini ang among sitwasyon diri karon. Baha na gid siya no. Dako na gid kayo ang sapa tungod sa pag-ulan nga nagbuntag yun siya. Okay, may buntag kaning tanan di ano, mo din ang kasamtagang sitwasyon na mo diri sa Purok Size Noli, Bayogan City. Dako na gid kay ang tubig no tungod sa uwan nga nagbuntag og hangtod karon ngit-ngit pa gid ang langit og napay posibilidad nga mudako-dako gid siya. Hey. Ha? Wa pa man day kaabot ay diri ibabaw di ay. Oh. Kumano ni ang kasamtangan karon mga guys no. So posible pa ni siya mo dako gyud kung maghapon ni ang uwan. Mapareha gini atong bagyong sa tong bagyo last December. Oh. Pareha gini siya ato. Dako na ang kuan wing no, tubig no. Ano sa siya ni kuan? Ano sa siya ni kuan ni Bulog yun? Bulog. Ha? Alas 12 gabi? Grabe mas ang ulan no?
Ang tulay guys, oh, ang tulay. Oh my God, katugnaw kayo. Yeah.